Straight to the Okay, point. atong balikan mahigalas Konsyal Dave Tumulak, ang ato mahigalang konsyal sa Dakbayan sa Sugbo ug siya mahigalay member sa kinini ang Exicom sa sinulog mga sukin tigpaminaw atong tagaaga pagtagad mga kahigalaan. Konsyal Dave, ang Santo Niño nya ana sa mga schedules para sa purely religious nga mga kalihukan, ugmang adlaw sugod na gid ang Walk with Jesus nya sunod-sunod dayon ang mga misa novena, kompleto na sila ang ilang mga schedule santod na sa Fiesta Senior nya dunay fluvial procession, solemn procession nya dayon Fiesta Senior. In the part sa city government, kumusta ang atong preparasyon? Okay, sa ugma, magsugod man ang ito ang solemn procession sa Walk with Jesus. The following day, sa Biyernes, opening salvo punta sa Sinulog 2026. Okay. No, nga dunay paghimuon nga Santos nga misa diha sa Basilica ug sa Biyernes hapon ni alas 2:30 Okay. ang misa. So mahumanig mga alas 3:30 doon na tay parada launching sa ato ang Sinulog 2026 gikan sa Basilica padung sa Cebu City Sports Center. Okay. So importante ni, ngano nga importante gawas sa mga kalihukan ang traffic. Traffic. Kay magparade man gikan sa Basilica padong diri sa Sports Center. Cebu City Sports Center. Okay, so ang mga sakinan aron magkahibawas sa daan karon di sa patakag sud ang lugar raon niya Biyernes pohon. Yes, alas 3:30 magsugod ang parada, mag-close na pud ta diha dapita sa may Osmeña Boulevard. Okay. Doon ay mga rerouting plan nga gihimo ang CCTO nato. Okay. Nag-post na sad ni sila sa mga billboards, sa ilahang mga tarpaulins pag-guide sa ato ang mga driver. Okay. So mag-expect og traffic sa Okay. Biyernes diya sa downtown area. Okay. So unsa may mahitabo ining Biyernes, human sa Santos nga misa dito, nahinumdom ko ang city government man na dito niyo simba, humagsimba after 1 hour nga simba, magmarcha padong diri sa may Cebu City Sports Center. Unsay mga kalihukan dinha? Doon ay mga dance presentation, mga sunulog presentation gikan sa mga eskwelahan. Okay. Diin ang atong mga estudyante Okay. mo appeal sad. Okay. Padung na dito sa Cebu City Sports Center. Okay. Right after the Mao na program, ang opening salvo. opening salvo. The following day, Sabado, Okay. mauna ni siya ang sinulog sa kabaranggayan. Okay. Sinulog sa Sa may kabaranggayan, kalainan sinulog sa kabarangay o sinulog sa kabataan? mauna siya. Mao ni. Maura na Okay. siya. Okay. Ang ato ang sinulog sa Dakbayan, Kabataan, din magsugod pod ni siya. So kini alauna. sinulog sa barangay sa city ra ni. City na. City ka nabay sinulog sa kabataan kay sa una mo sinulog sa kabataan sa Dakbayan, sinulog sa kabataan sa Lalawigan. Wa tay lalawigan karon. Wa tay lalawigan Wa ron. tay lalawigan. So karon na ng Sabado. Humanta Biyernes, opening salvo, Sabado, sinulog sa Dakbayan sa Kabataan, Okay. Kabaranggayan diri sa Okay. atong syudad Sugbo. Di naglangkob ka nag 17 ka mga participants. Okay. O 17 ka mga contingents. Okay. Ang mudaog ini, di ba sa una nga ang mudaog ini may makaapil sa Grand Parade. Karon unsa may pamaagi ang mudaog or ang tanan gyapon pwede makaapil? Ang tanan makaapil. Mhm. No? Kay ang Dakbayan Sugbo naghatag nila og counterpart nga 1 million pesos sa 17 ka mga barangay. And then part ni siya sa ato ang contingents kining gusto lang mo apil. Gusto lang maapil. O pananglitan karong Sabado magsugod man ta sa sinulog sa Dakbayan sa Kabataan sa Kabaranggayan. Alauna ta magsugod. Okay. Ari na manukad diri sa may Basilica Okay. del Santo Niño padong sa Cebu City Sports Center. Okay. Doon na pud tay brass band. Kini bitaw Okay. mga tambulista kanang katong mga katigwangan bitaw nato nga banda. Banda. O, Okay. O doon ay brass band competition. Asa man na dapit? Magsugod sad sila diri sa may Capitol. Okay. So, mag-abot na sila dito sa Sports Center. Anang Sabado. Anang Sabado. Nya unsa man pag-contest naman, dungan nag-contest or lahi-lahi? Lain-lain. Sayaw, nya brass competition, sayaw naman, competition. So, karong okay. umaabot nga Sabado, alang sa ato mga katawhan sa Dakbayan, Sugbo, doon na tayo entrance na diha sa Cebu City Sports Center, 200 pesos. 200 Kinsay pesos. musod karong adlaw Sabado. Okay. O magsugod tag alauna. O niya, masod na gyud ang tanan dito, mga 2:30 to 3. Ngano na may entrance karon sa una mo man na? Naagina. Nagi na siya. Naagi na sa Kana una. sinulog sa kabataan. Oo, Okay, naagi na sige. siya kay at least naman lang pa kuan gamay sa mga Oo. galastuhanan diha sud sa Cebu City Okay. Sports Center. Okay. So, nindot ni kay ang mga kabataan, tan-tanaw dito daghang mga gimnan gid ani. Ikaduha, na may brass band. Brass band competition pag yun. This is Oh. the first time nga gi-introduce ni Jojo Labella para makita ang tuyo na gud ini
nga ang atong mga kabataan nga makakita sila mao ni banda sa kaniudtong panahon. Okay. Unsa man yung mga kanta atong bandas kanito panahon? Mga banda nila nga kanabitong Ah. mga tiguwang na maguni sila karon. Oo. Oo, mao man sila gamiton kun mga prosesyon o sa mga kabaranggayan. Oho. Tagsa na lang kay makakita ang atong mga kabataan ani. Di ka tamalangan aning kalakiha kon Saldib considering nga naay kunti sa sinulog sa kabarangayan plus niya pay brass band. Ang giban-abana nga mahumantag mga alas 6 sa gabi. Alas 6 gabi. Oo. So magsugod laon na mahumanta alas 6? Yes, mahumanta. Okay. 17 raman ay ka contingents, dancing contingents. Okay. O niya kini nga to ang brass band na atas mga 5 ngadto sa unom. Oho. Nga Oh, okay. mo appeal ni ana. So daghan gid sila makita nga kalingawan karong umaabot ka Sabado. Wala nga nagdasig ko sa atong mga katawhan sa Siyudad Sugbo. Palihog tan-awan ninyo ang ato ang kalihukan karong adlaw Sabado. Sinulog sa kabaranggayan sa Dakbayan sa Sugbo. Uban usab sa ato ang brass band competition. Okay. Okay. Sa una, kanang kanang Saturday before the sinulog, kanang nga weekend, sinulog sa kabataan sa Dakbayan, Domingo sinulog sa kabataan sa Lalawigan. Karon wa man. Unsa may Wala. kalihukan sa Domingo? Ang sa Domingo wala ta kay pahimutang ta dito sa ato ang sud sa Cebu City Sports Center. Maghanay ta sa preparasyon para na sa umaabot nga adlawng Domingo. Okay. Oo. Ato na lang gipangandaman mag-ilista og kanang mga sahog sa ato ang stage, magprepara ta sa ato ang mga sound system, lead walls, tanan-tanan. At least ang tanan nga mga kuan, technical rehearsal. Technical na siya. Okay, Oo. okay. Muna, okay. Inyas luboy nga, kita po natin technical rehearsal dito ha. Kay Yes, kana na yes, ang naa. importante na ang atong coverage ba kay daghan na bang atong mga listeners DYHP plus ang abroad nga motan-aw sa atong Facebook page ug sa atong YouTube channel. At least makakuan sila, updated sila sa sinulog, no? Okay, so muna nga ang akong mga technicians dire, technical rehearsal ta, city government gani technical rehearsal sa gani, no? Ina-schedule na to Wednesday attorney ha. Yeah, oo. Tanan nga mga media ngadto either Miyerkules or Huwebes mag kuha na ta, technical rehearsal na ta Okay, okay. para pag-link na nato sa tanan natong mga videos, audios, tanan-tanan. Okay. Now, ang ato karong sinulog, pila man ka mga contingents ang appeal ron? Ang karon doon na tay 40 40 dancing contingents. participants, no? Okay. Pero doon ay totoo ni ini nga mga guest contingent lang. Okay. So 37 lang ang ato ang competing contingents. Okay. 37. Doon na tay tulo ka buok nga guest performance lang Kinsa man sa ang guest nato? Danau City, which is Danau. Danau. Mo sayaw si Governor Pam. Okay, Baracuatro. umuro bitaw to na mention bitaw no, Danau City. City, so adto si Governor pa mo sayaw. Oo. Sunod, Ang Bacolod City, ang Bacolod. Maskara Festival. Okay, moari sila. Moari pod As sila. guest, okay. Ug ang atong Cebu City contingent. Cebu City Government. Okay, Okay, so tulo lang ka mga guest contingents okay, so nato. kini 37 may mag-contest. Yes. Pila man kabuk ang out of town contingents ani? Ang out of town contingents nato doon natay from Luzon, Antipolo City, Bukluran Dance Troupe. Okay. Doon na pud tay Muntinlupa City. Aha. Doon na pud tay Las Piñas City. Aha. Doon na pud tay Tabaco Albay. Okay. Okay? So naapod tay Tagbilaran City, Bohol. Bohol. Doon na pud tay Hudyaka sa Bais, Bais City. Bohol, Bais. Okay. Bais City. Bais Samar? Bais City, sa Okay. Negros. Negros, no? Iksunod. Naapod tay Province of Cotabato. Cotabato. Okay. Naapod tay Zamboanga City High School, Maine. Sambuanga. Unsa pa? Naapod tay Talon-Talon National High School sa Hermosa. Hermosa. Sa man eh? Zamboanga Sambuanga. Hermosa Festival. Okay. Ano yung Zamboanga. Doon na punta Kabilin Mindanao Artist Guild sa taga Malita Province of Davao Occidental. Okay. Sa pa? Naapod tay tribo Sibugay nun sa Zamboanga, Sibugay. Sibugay. Okay. Sa pa? Ang atong probinsya, Okay. Mo ni ato mga out of town contingents. Out of town Hay na. man tong mga sikat sa una po nitong mga kadto ang mga Surigao, Placer, katong dinagat nga ngilingig sa kay Manayaw, katong dili sa may Masbati, di sa mga apil karon. wala sila karon. No kay Oo. tungod pud lagi ni agi sila Mga katalagman. Oo. Oo. Nang wa gitaon sila kaapil sa Katong pagkakaroon. hinguog. Mayaw ka Manayaw sila. Yes. Okay. Wala So sila ang karon. atong out of town contingents pila man kabok? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
Oo. 11 ba sakto ba ko? 12. At 12. 12. Okay. Mm. Okay, mao ni ato mga out of 12. town contingents. O niya, Oo. ato asang Cebu Province pod, naapod ang Toledo City, Okay. naapod ang Carcar City, Okay. ang Alcoy, Okay. ang Mandawi City, Okay. ang Carmen, Cebu, Okay. ang Dumanhog, naapod, niapil sila, Okay. ang Mualboal, Mualboal, naapod, ang Asturias, Asturias. naapod ang Asturias. Pila ka buok ni sa province? 1, 2, 3, 8. 8 ka buok. 8 sa province. Kini batayanan pa rin province mga ngilingig mamnayaw ba ni mga Karkar, mga Toledo, kini mga Alcoy, kini mga mayamnayaw ni sila pod. Yes. Oh. Oo. So kini mga out of town na to mosayo sa na sila abot dinhi sa Siyudad Sugbo. Okay. Then among gi-expect nga moabot ni sila sa pizza ang uban init pizza 13 abot na. Okay. 13, 14, 15. Oho. So mga abot na ni sila diri kay mag-rehearsal and at the same time magtiwas sa ilahang mga props. Ari nila diri tiwason. So mao ni sila makapuno sa Makapuno, kadaghanon sa atong mga devotees, sa atong normal nga mga tao nga Okay. taga Sugbo. So mag-expect Sa ato klaro na nga kining atong sinulog karon dili kita sa sports center, dito sa SLP. Di kita nga to. Kay mo may naandan gyud nato. Mao na andan. Okay. So dito sa may kuan gyud atong sports center. Okay. So mo ni ang mahitabo. Unsa may target nato nga kuan? Unsa man katinuod to kung sa Dave nga karon kuno nga sinulog. Wa man kunoy mga suga-suga kini actually mo ni ha sa akong observation tinuoray lang pod istorya bitaw mi sa kami inday ken to mga kaubanan diri nga bitaw no kay kadto sa una magud ug matunong ka nga ang gabi na mga lightings ba lalindot kita ng mga suga na unya katong sa adlaw ay may lightings sa may makakuan unsa man ka tinuod karon kuno nga di na maabda gabi ini nga wa na lightings tinuod ba Actually, wala siya gyud gibawal, no? okay Og naa sila ibutang din ha. Pero mag-raffle mangud ta karon. Regardless og naa kay mga props din ha nga mga LED lights. okay Maabtan ka gabi well and good. magamit nimo Oh, so pero- rafulon gid na Oh, yes, raffle na. Oo. Ang raffle Dili na sa to- ingon nga kanang kami ang mga lightings nindot kayo niya panggabi imi ha. dili dai na. Dili. Oho. Kanang ilang giingon nga pabor-pabor, Oh. di na mahitabo kay ako ginang atngan. Oo. Oo, mahitabo na karong adlaw Miyerkules. Pero unsa man abot ta gabi ani or tinuod nga humanon ni nga within the kana adlawan lang. Ang target ginato nga mahuman between 6 to 7 p.m. Okay, kasi una mga abot alas 11 alas 12. Oo. Atum ta mga abot na dito. Mo na nga atong gihugtan, pasalamat po ta ni Councilor Paul Labra ug sa atong kapulisan Colonel Ilanan. Kay ato man gyud gihugtan pag-ayo ang ato ang mga security nga naa sa atong mga kadalanan kay usa man gud sa makababag adto kini lagi pulos na photographer ang tao ba magdag cellphone. Mao pod. Nay manayaw, mag-picture-picture, babagan, malangay ang ato ang mga contingent sa pagsayaw. So kana ato na lang hingpit nga gibawal sa pagkakaron. Gani tay part sa contest sa photo contest nga mubabag ka din ha. Ang mahitabo ra ba among kuhaon ang ilahang mga pangalan o ma-disqualify sila sa umaabot nila nga kuan contest unya sa photo contest. So diretso-diretso tuloy-tuloy and then doon na pod tay katusang giingon nila nga dili na magkakita ang mga katawhan along sinulog route sa mga rituals sa mga contingents. Oo. Ato na lang nausab karon, Okay. no? So ang atong mga katawhan taga Siyudad Sugbo, taga probinsya nga dili maka-afford pagbayad Okay. og ticket nga rin sa Cebu City Sports Center. Makakita gihapon mo Makita sa gihapon. mga rituals diya sa sinulog route na to. Makakita gihapon sila. Okay. So ato klarohon kato mga lightings nara nila. Di ta kapugong nila bahala sila. Basta Yes. kay kana na ang maabdan mo gabi kamoy matungnan na okay magamit ninyo na. But kung di matungnan gabi di mo kagamit anang lightings ninyo. Yes. Okay, tan-aw bitan mo siga-siga ba na. O kan si tong wa magagamit og lightings. Oo, kay makapasamot man gud na sa kuan ba. Musaka ay noon, musaka ang level sa imuhang creativity. Kay naa may mga lightings but remember nga ang tuyo na to sa sinulog is praising. Praising na siya. So ang katong mga minus kayo og budget, subiit. Padayon as long as imong sayaw praising ni Santo Niño. Okay. Oo. O sige, so mao na siya ang mahitabo no. So kadtong mga dili makasulod dito sa kanang sports center kay mahal ang ticket ibutan ta lang wa makapalit og tickets inana. Kumusta tong ticket sold out na or kumusta man?
gamay na lang king nabilin. Gamay na nabilin. Text na ko karon ko nga, hoy, binli taon may gamay. Oo. Okay, daghang gimanguha no labi ng mga foreigners, labi na to mga Filipinos nga manguli diri. Yes. Mamnan gyud. Oh. Onya, ako sang nahibaw-an gikan pod sa Hotels Association. Fully booked na tanan. Ang mga hotels. As early as atong last week. Okay, okay. Oh, advance booking. No? Sa ato pa nagdaghang mga turista ang mga nidiri nato. Ang mga tickets, mga hurot na mo nang ang atong mga katawhan di sad sila angay mabalaka gumikan kay ang Dakay Construction. Nagbutang na karon og mga bleachers. Okay. Sa atong kadalanan nagsugod ta pagbutang og bleachers atong adlong Lunes. Di o pa maapektari ang atong preparation sa city government labi na ang budget na to konsidere nga duha gyud ka mga katalagman ang ato naagian din sa Cebu, ang linog o ang bagyo. Yes, wala rin no mas ubos ganin ni karon. Oo. No kay karong tuig 2026 Oo. ang executive nag-propose og 90 million sa dihang naabot na diri nako as chairman sa Committee on Budget. Wa na nato na laslasi. Wa sad nato puni. Okay. Kay makita nato nga suwayan karon nato nga we will make this budget nga operational. Okay. So kalayo sa How Ginoo, much was the budget before? before it was 115 million. 150 million. Yes. So we have a lesser budget now, Now it's 90 million. 90 million. Oo. Ngano man nga na mas ubos man ni karon. Doon na lang tayo gipang-adjust. Ako rin gyapon Oo. nag-adjust kay ingon man si Mayor nga gamay lang, 90 lang. So Oo. okay, I will do the 90 million nga masud ang tanan kaloy sa Ginoo nasud na. The prices itself okay ra. Why na usab. Okay. And then ang napagitay bag-o nga gi-present nga katong brass band nausab. So tanan yung mga contest ug uban pa at least naaram na anay mga kalihukan Naana. every day, every nights diri sa Fuente dito sa Plaza Independencia hasta sa IT Park, no? Karon akong pangutana, mahal man kuno kayo yung float kuno Consul Dave. Ako ipatubag nimo Yes. na nganong 750,000 maning float karon, pwede mang mahala. Straight to the Ako point. ipatubag ni Consul Dave Tumulak ni mga higala nga nganong mahal man kaning float. But before ana damay nag-text nako diri nga mga fans siguro ning Governor Pam Balik 4. Unsa man kunong orasa mo sayaw si Governor Pam? Mo sa orasa ka na. Si Governor Pam makita na diha sa Cebu City Sports Center kay sila may una Cebu City and Cebu City mo una mo sayaw. and province. Sila may una. Sila Pero ni kagabi iyan na pa mo balik pa ba wala na. wala na. Depende lang na ni Governor Pam. Oo. Kay kuan maguni carousel. Carousel, Oo, Kasi carousel una mo kuno bantayan nga ang city government mao'y unang mosayaw ang contingents no sa city government. Pagkagabi mo balik. Di pa na nato na mahibawan, depende Oo, na ni oo, Pam. Actually, na ako schedule sa dito niya. Oo, Pinaragalo ako kaadto gyud. Oo. Kay iyang lawyer kagabi may akong naistorya. So at least karon nakabitaron kay city government ubos ni Mayor Archibal magkasnabot pod mayo ang koordinasyon sa provincial government with maayo Governor gyud. Pam. Oo, Okay ra. nindot kay ilang koordinasyon. Okay. Now unya kini ang Bacolod, kano sa masayaw ning Bacolod niya atong mga participants? Dunay Bana-bana nimo? Dunay bana-bana ani I mean mag-schedule pa maguna sila. May schedule pa. Oo, kanang maghulbot-hulbot ba. Okay. Oo. Kining mga competing contingents. Okay. Now, arita sa pangutanan dako ron kay ngano kamahal ba ng kinini ang 750,000 man, hapit man mo 1 million ang moapil sa float nga registration matud pa kung Dave sa tinuod ni. Well, una sa tanan namitingan gina sa Sinulog Foundation ug sa Cebu City Government na uyon na pinagi usab sa pagdumasab sa ato ang marketing team. Oo. No, pinanguluhan ni Sir Andrew Jimenez. Okay. Nga kining mga floats nga atong makita karon, they are all sponsors. Okay. Dili ni siya registration fee. Okay. So og panalitan mo apil gani ka sa float, kinahanglan sponsor ka, no? Sponsor jud ka sa ato ang sinulog. Okay. Either bronze, silver, gold, platinum and copper center. Okay. Free ang float sa inani nga mga sponsorship. Okay. So dili tinuod niya 750,000 ang float. So ang kana sponsor na sila. Sponsor gyud ka. Sponsor ka 750,000 pesos. Oh. Sponsorship na. Yes. Nya apil na diha ang float. Okay, angay sad natong sabton alang pod sa uban nga mga tigpaminawan nato nga daghan kay mga expenses ang Sinulog Foundation. Okay. Okay, kining tanan nga mga activities do na say counterpart ini ang Sinulog Foundation ug ang Cebu City Government. Kay dili masad pwede pod og asa man ta ikagasto aning ato ang mga stage, lights, sound systems, mga
magda sa mga activities. So naam sa gutay kuan na. Plus kini pang mga premyo sad nato. So panalitan ka ng IPI, ibutan ta lang kay sikat mo na sila sa mga float. Muhatag sa dako man ang kumpanya. Yes. 750,000 pesos sponsor mo sa tibuok Sinulog nga mga kalihukan. Mas dako pa. Oo. Mas dako pa kay doon naman tayo gitawag sa natong X-deal. Okay. So mas mudako pa na. Oo. Ang cash half baron pananglitan. Oo. Ang half is X-deal Oo. in terms of materials, items, products, facilities. Oo. Inana. Kuan man na to, gi-count man na to as cost. So, Para but pasabot makabayad sila og 750,000 sponsorship na. Oo, sponsor Dayon na ka. libre na diha ang float. Apil na diha. Bayad ka, as Oo. 750 as sponsor. Unsa may ilang kuan kay tinuod bitaw na nga kanang sponsorship ana like na IPI ilam sa negosyo. Utang silang float din na ana. So sikat pud sila ana. Unsa may makuha po nila from the city government? Doon na Aside mo apil sa doon na float. sa mga packages nga gihatag sa ato ang marketing. Okay. Nga mao na ilang ma-avail. Okay. Gold, bronze, depende na. No, either magbutang ba kag free na ang pagbutang nimo sa imuhang mga banners. Banners, O oo. asa dapita sa plaza ba, dili ba sa may fuente o sa bisan asa nga gi-allow sa Okay. city government pinagi sa usa ka resolution Oo. which is I was also the author Oo. nga butangan og mga banners. Okay. Part na siya sa package. Oo. Mao na siya tuyo gini ana. So ang mga sponsors kompleto na, mga sponsors. Yes, kompleto na ta. So wala sa mga kamahal ba na inyo, wala sa magbagulbol, wala Wa na. gyud. Okay ra Kay gyud sila. ang ilang values nga makuha ma-recover man dayon nila. Oo, No? okay. The okay. more nga daghan magug kaayo, Mm. the more nga hugaw na kay nga to ang dakbayan. Oo. Lain-lain na atong makita karon. Even though mahal but still ni survive ta sa ato ang mga expenses. So gamay lang Dahil ang sa float, sinulog. dagko bayranan kay mga sponsors diyan na sila. Oh, Unya, ang ikaduha kato imong ginamention ganina nga grabe ang traffic. grabe ang traffic yun. pasagdan mo mga float pati daghana, unya grabe ang traffic. So aron pag-control po nila mo ni ang atong pamaagi sponsor mo, unya apil mo sa float kay aron nga mahapsay pod ang dagan. Yes, kay the more magud nga daghan kay mga vehicles. Imagine sa usa ka dancing contingent, they are only allowed 2 vehicle, one for the emergency vehicle and one service vehicle. Okay. Plus kini pang mga float ug daghan kay tugta ni nato sila daghan kay atong dawaton. Oo. Unsay mahitabo sa ato ang Sinulog Parade Di na mo Route? dagan ang float no. Di na mo dagan Oh. aso. Aso pa gyud. Aso pagid kayo. And besides, during the meeting sa Sinulog Foundation sa Cebu City Government, nauyunan nga kinsa to'y mga float even though you are a sponsor. 70% faith ni Santo Niño tan-aw nimo dinha ang imuhang design praising Praising gyud. Santo Oo. Niño. Oo. 30% sa imuha sang branding. Branding, oo. Mm. Okay, oo. So giusab gani nato sa tuyo nga ang atong mga katawhan sa tanan nga mga kalamidad nga atong naagian kay dili man gud na tinuod ba nga i-separate nato ang cultural ug spiritual. Bitaw, oo. Ang gihimo nato karon sa Dakbayan Sugbo is to harmonize the spiritual and cultural aspect. Mao ni atong presentation sa atong Sinulog 2026 karon. So at least ang mga sponsors to okay na Mm-hmm. sila tanan kay bitaw kay kining IPI panalitan kabayad man sila kay dagko man ang kumpanya no. So apil mo yung float diri, apil po mo sa sponsor. Package na dili kay Package na. bayad meg 750,000 para sa float ra dili di ay. Dili. So package na siya tanan. Yes, Oh, package okay. na as So mabarato as dahil sponsor. hinong mahon kay naman sa mga makuha ang merchandising nila ang ilang mga kuan nya apil po sa i-mention dito Oo. sa Sinulog kuan. Pero appeal sad siya ba inig ko kisa sponsor makita sad siya sa dan. Oh. Oo. Ya, LED po to, ma-appeal po sila dito. Appeal po. So, dako Oo. na isang makuha, sad. Dako kay makuha. So, ma-advertise sila, mo ninyong bayranan, ma-advertise mo, o niya, appeal na diha, package na din ha ang float. Kung saan inyong pamagi, no? Aron hindi po masamok kino ng Di kasada. kasama ka itong kasada. Oo. O niya, pagka problema magudtaan na god kay kapila na kahigayon doon ay sinulog, doon ay mga floats nga wa na kaabot. Wa kabot Kay ikaw. nag-overheat. Oo. Nag-overheat. So, mo na itong tuyo nga. So, at least flowing na-address nga to ninyo, siguro. kay katong sa unang tuig gani, ang float dito abot sa may tabuan. Anyway, sa ato ang mga katawhan, pasensya dyan kayo, nga doon ay mga ginagmayng mga kausaban, tanawon sa nato. Oo. Kay nangita magyug paagi ang Cebu City Government ug ang si SFI, sila si Mayor Nestor, sila si Engineer Dakay,
sila si Jojo Labella o sila si Cuenco ang ato ang in charge, si Vic Cuenco in charge na to sa production o si to ang production sa ato sa marketing nga tan-aw na to unsa pa gid to pag-improve ang ato ang sinulog nga makita sa atong mga gagmayng kabataan nga dili lang siya ma-tainted as pareha ba sa ubang mga festival sa ubang gawa sa nasod ba nga naglabaw na hinuon ang cultural aspect. So kini gi-harmonize na to. Harmonize ang religious aspect o ang cultural. Okay. Yes. Now, pila man ka float na karon ang naa sa lista? As of Bisan sa kamahal, yesterday, 750,000 pesos. So, kung imo sabton, baltan ikaw ay PI. Or kini sa mga dagko nga mo apil sa Cebu sa float. sorry, di ko comment. Kining IPI On air bro ako magka-mention lang ko sa IPI kay kanunay sikat po sila god kanunay blaog ba no butanta lang dako pa sa kumpanya sa sila so mutabang sa sila kanang 750,000 pesos gamay ra nila gamay ra kanila nya alam makuha gyud ang city government i-mention pa ka didto i-appeal pa ka sa inyong kwan ipapilit pa ka dito sa inyong sa city government mo ni sinulog na appeal pod imong logo so dako din lang makuha Dako kay makuha. so nabutang din na nga kanang float nga gingon 750,000 dili da ingon nga sa float ra Plus na pa gina sila ticket inig sinulog day. tagaan pa gyud sa ticket no Oh, plus naa package sila po na ilang pagulingong seats. Yun yung mga okay sponsors. so dako sa makuha gidi ay Kung doon na sila yung mga executive gadad-on na ay exclusive seats for them. Okay, okay. At least pasabot na to ba, malinawan sa mga tao. So, bisan pa man ani, kung sila pasultion na pala nila, gamay na lang kaya na pala nila. Yes, Yes. na. Float. Ya, daghan may nakuha pa. Di man kay float na 750,000, di man float na na. Di man may sponsor may, appeal may papilit dito. Announce city government sa ilang mga LED, appeal po na mong logo. Sinana, no? So, kuhan day tuod. Okay, but ang mga papiters, kumusta man? Yes, ang mga papiters, pa na ko makuha ni Jojo Labella o pila na kabuok, no? But sa mga nanglabay pang mga sinulog na amagin sila. Okay. Mahog na maguni sila pamilya na ba? No, doon ay pamilya Andres Mandaue, sa lang lugar. Nga ilat pong gipang improve po ang ilahas ang mga presentation sa ilang mga mascots. Oo. Okay. So at least na pasabot na to ron mayo konsultive kay ako kakomentaryohon ba ko nga kamahal ko 750,000 pesos sa float. Pero at least mo na nangutana gyud ko nimo dan before ko mo komentaryo, ngutana sa ko dan. Unsa may kuan ani? Adili day sa float la. Sa kuan day sponsor day siya, package day siya. Sponsor. Okay. Importante gyud na nga mangutana ta daan ba kay para makasabutan ni unsa ba na no? Kay lisod bag ako mabuhi komentaryo bida. Hait-hait na ba na itong komentaryo por buyan. Okay, ari sa ta mga kagalaan sa mga premyo. Pila may itong premyo anay konsyal? Okay, kung ari punta diri magsugod sa mga dancing contingents. Ang mga premyo na itong daan ani, no? Sa Sinulog Base. Okay. Ang first prize sa Sinulog Base is 3 million. Okay. Ang second prize is 2 million. Maulo ba ni sa unang tuig pod? Yes, mara So wala mausap ang price na to? Okay. Why kausaban? Oo. 2 million niya ang third prize Ang third prize is 1.5. 1.5. Ang fourth prize is 1 million. Okay. Ang ikalima is 750. Okay. Oh. Okay. Nasa preview sa choreographer as is gihapon. The same price gihapon last year. Sa sinulog base na. Ang sa Sinulog free base interpretation, na. Free interpretation mao gihapon 3 million. Alang sa first, second is 2 million. Third prize is 1.5. okay. Fourth prize is 1 million. Okay. Fifth prize is 750. Okay. Ang float pila man? Ang float na to, di adere ang ato ang float category. 500,000 for the first. Okay. Second is 300,000. Okay. Third prize is 100,000. Okay, okay. So kinino kanang mo appeal ka sa float no, masabot na ko gyud nga para imo ginang devotion sa Santo Niño. Kanang mo appeal kag float, mo appeal ka og kanang mga kanang sayaw kay abi nimo tinulay lang ako mag-estimate man gyud ko ning kuana. Basta ko pagkagastuhon sa imong pag-appeal na contingency mo kontra sa Yes. premyo. Bisa kining float, kita ka na mga float nga tagko kay gasto na pero ang premyo Dapat 500,000 la. Tinuod. 300,000, 100,000 ang third. Nya ang gastuon ko naman float good. Oo. Pila gud gastuon mo pila ka Apo din thousands ko na. Oh. Kami nakasuway mga sa DOHP sa una pa nga mga nangapil mi ana. Pila may gastuhon na to sa float. Mahal kayo eh. Wa mi magol nga daog mi ha pero kay ko man sa una nang apil mi ana. Pero og ang premium 500,000, 300,000, 100,000 ang among gasto sa float palandaan. Sobra pa.
Parehas na sa contingent. Pero ang ato ni nga apil ta, debosyon na to ni. Yes. Offer. Offer na to ni participate na dai no. Pareho yeah. Mga sayaw ba? Lima ka out of town contingents banganhi. Pero nasa mga lain katuyuan ang uban pod nga sayaw ni para sa Santo Niño. Pisa ka nang nasa probinsya? Pisa ka nang kalkalibutan ta lang. Pila kabuk ng ilang plitihan, pila kabuk Pliti ng palang daan. ang practice, ang Kaon pa. uniform. Ang kaon pa kada adlaw. Unya ang premyo. Uy, mas dako pa ang gasto kaysa premyo. Pero tungod sa deboto lang, Yes. halad para sa Santo Niño, no? Mao gini ang Mao gi tuyo. Mao gi tuyo. Ana nila. Nya Ang dugang pag-offer. paaligre lang sa ning ato sad, no? Okay, tinuod so, na. sige. Okay. So unsa man ang papiters pila to kabo? Ang papiters na to, nag-deadline pa manggod ta sa ato ang Awa papiters. pa sige deadline pa. Oo. Aritas Devote City, kumusta man ang atong Devote City? Ang Devote City, Cons? mag-start ni siya sa 18, 17, 16. 16. 16. Ang Devote City. So, katong mga taga-probinsya, nga to ang Devote City, na gibutang sa Pigafetta Street. Okay. Kanang kilid nga bahin sa Fort San Pedro. Okay. O kato bitong post office. Kana diha nga portion. Ana So diha mga kuan ibutang. gyapon ibutang mga container vans gibutang diha. Container vans gihapon gikan sa Cocalyong. Okay, kaya ang May hitabo ilang ko gi-offer. ana, namong yung mga devoto sa Santo Niño nga mga higyod, wasay kakatulgan. So adto Yes. sila anang Devote City. Yes, Kay adto ang mga sila hotel dito. puno naman. Nya ikaw devoto ka sa Santo Niño, wa pa tay kwarta. Devoto lang ta sa mata mo adto nga mahal ba mo hotel yan. So adto lang ta dito sa mga Devote City. Oo. Oh. Pasalamat po ko sa local school board sa ato ang DepEd sa tanan nga mga eskwelahan nga gihimong billeting schools do para sa ato ang mga out of town contingents. No, salamat kaayo nga ato kang former councilor Joy Yang o niya sa ato asang DepEd. So at least hapsay ra si Mayor Nestor Archibald nga mo'y nidumala ni karon uban nimo Consel Dave si Governor Pampo diri sa province ang coordination at least okay Okay na ang atong kayo. kwan Oo. Kons daghan pa ko mga dugang pangutana mo schedule tag dugang nya pohon Yes. kay labi na Oo. wa pa man ni ang tanan wa pa man ni kay open pa man wa pa man mga deadline balikan tika og ako kang imbitaron pagbalik sunod pohon Yes. para sa dugang pa mga announcements no. Oo. Labot ani. So sa pagkakaron ako sa pangayon na imo mensahe alang sa mga igsoon nga naminaw ron. Well, alang sa ato ang mga devotees ni Senyor Santo Niño sa maabot sa Sibya, daghan mo kayong naminaw aning DYHP. Mangayo nami sa inyong pagsabot sa pagsugod na unya sa pangadi ug mga adlaw. Makasinati gyud ka grabe gyud kahuot sa trafiko ug mag-awhag sa go sa mga habal-habal ayaw taon ninyong palabiin tawag pangayog plite ang atong mga bisita ug ang taga syudad Sugbo nga niya karon rin mga tanggong sa atong mga trafiko sa mga buses nato nga gamit unya nato puhon magsugod ugba attorney ang mga buses from the south moagi diri sa SM sa SRP padong diri sa Basilica padong dito sa north ang north mohapit po diri dapit sa may Plaza Independencia mag drop off we discourage sa ato ang mga devotees nga magda sa ilahang tagsa-tagsa ka mga sakyanan i-park na ninyo sa mga malls kay si Mayor Nestor Archibald na finalize na namo sa tanang mga malls nga mo magpa-parking mubayad lang sila minimal fee kanya mo sakay sa bus plite lang pod. Okay. Sige Consel Dave, salamat kayo sa imong pagbisita Salamat. sa Sibianan. Pit senyor. Pit Senior.